Unit for delivery for Miss Anne of Bukidnon. Ma'am, check and test sa imuhang double bell M92 Taurus. Ma'am, apil na siya ang iyahang. Included na ang pre-nozzle o iyang cleaning rod. Na siya ang unit, ma'am. Magbutang sa bala. Upside down si Mags. Pa-zigzag ang pwesto sa imong bala, ma'am. Babaan mo si Mag follower. Butang ni mong bala pa-zigzag. Upside down gihapon magbutang sa gas. 5 to 8 seconds reloading. No leak ang mags. Test for ito, ma'am. Firing. Naka-open slide. Dula na bala. Baba si mags. Slide. Slide. Thank you.